Pasado alas 9 kaganyang buntag, pinaspasay ang pagpangandam sa lubnganan ni Davao Oriental, Governor Corazon Malanyaon sa Davao Memorial Park. Naplastar na ang mga tent sa lugar, giandam na sab, hasta ang mga bangko nga lingkuran sa mga tawo nga motambong sa lubong sa gobernadora. Sumala ni Samuel Astakaan Jr., ang Park Operation Manager sa Davao Memorial, nga 24 oras ang trabaho aron maplastar ang ulahing kapahulayan ni Governor Malanyaon. Dugang ni Samuel, imbes nga manumano ang pagkalot sa yuta nga himuong lubnganan, mini backhoe ang gigamit aron mapaspasan gyud ang trabaho. Naugsok na sab ang mga haligi alang sa tukuron nga mosileo ni Malanyaon. In behalf sa Davao Memorial, gihimo na mo ang tanan nga maprepara gyud kay duol-duol man gud ang preparation nga adlaw. So gahapon kaluoy sa Ginoo nahuman naman gyud namo ang pagpakalot o pag-install aning mga tent. Pero kaluoy sa Ginoo plaster naman tanan. Pasado alas 2 sa hapon, gisugat og water cannon salute ang karo nga gisakyan ni Governor Malanyaon pag-abot sa Davao Memorial Park gikan sa St. Paul nga simbahan ning syudad. Wala na panumbalinga sa mga tawong nagmahal kang Governor Malanyaon ang kainit sa panahon. Mahatod lang ug masud-ong sa ulahing higayon si Malanyaon isip pagpakita sa ilang pakigugma ngadto sa gobernadora. Gidagsang sa mga tawo ang lugar, busa, hugot ang gipatumang seguridad. Usa sa mitambong sa lubong sa gobernadora ang suod niya nga higala nga si Filomena Duhali. Sumala ni Filomena, usa sa dili niya makalimtan kang Malanyaon ang pagkamaayong tawo niini. Dili ko mahimutang kung dili ko makaanhi sa iyang paglubong. Isip kasuod na ko nga higala ang akong ikasulti bahin sa iyang pagkababae, but-an gyud siya. Sa ako ra gyud kay dili na siya bisag nakaangat na siya gyud pag-ayo, dili siya kalimot sa amo. Sa iyang pangatungdanan tama gyud ang iyang nabutangan kay maayo gyud siya moabi-abi sa mga tao. Ang iyang trabaho iya gyud ginatrabaho, mao na walay pildi-pildi gyud niya. Napuno og kasubo ang lugar, gibana-bana ang 2,000 ang mitambong ug mihatod kang Malanyaon sa Davao Memorial. Na ang mga opisyal sa probinsyal ug lokal nga gobyerno sa Davao Oriental ug mga empleyado sa Kapitolyo, ingon man mga opisyal sa lokal nga gobyerno sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe.